Makakural na ko na, basing nabayaran ako na. Boy, ginoo ko. Ang atong buwelta hatod ka sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga drugstore o mga pharmacy sa Miss Oro, Cagayan de Oro City. Cherry C. Palit na mo namin, purya buyaga, kaning among mga kami staff, pamilya, no? Correct. So sige na mong inom aning Cherry C. Buyag. Buyag, no? Palit na mo, ha? Ay, nako. Ato tong itiwason do atong istoryahan, paring Bernie. Dihang nasayran ko nga ang usa sa akong suod nga higala tungod sa COVID mi panaw na. Grabing huot sa akong dughan dihang akong nabalitaan nga ang akong amigo tuwa na sa laing kalibutan. Ako kini yung ipahungaw kay ang COVID karon di na gyud tiaw. O kung ato kining palabyon lamang basin kita maapektuhan sa kaulahian. Kung atong paminaw ng mga eksperto, bakuna ra gyud ang solusyon. Mga medical professionals dapat natong paminawon. Kay kining COVID karon medyo makaparalisar sa atong panahon. Sumala sa gobyerno, ang bakuna libre alang sa tanang Pilipino. Apa naon sa bakini nga dunay gapahimulos di ay sa pandemya o sekretong ginabaligya ang mga bakuna. Busa kung kamo dunay nasayran sa ingon ana nga mga modus ato kining ibulgar aron masilutan mapreso ang mga tambaluslos. Napay uban nga hasang artiha, ilabi na ni ana mga sikat daw nga mga artista. Taliman ka, gahi Bernie, sa mga frontliners, sila pa ang magpa-importansya. Di mo linya-linya. Pa-Twitter pa. Ayaw in taon ninyo sunda ang ginahimo sama ni Anang Angelica. Kay murag yun siya si Kinsa, nga gusto magpauna, bisag di mo linya. Ha, aska. Balikan nato kining bakuna for sale. Sa ampal atong alimpatakan dapat masilsil. Na ang bakuna alang sa tanan. Ug di kini angay nga paga pangwartahan. Sa mga di pa senior ug katong wa poy dang sakit. Ayaw sa mong patakag sukit-sukit. Kay ang bakuna mo abot na nga magsirit-sirit. Kaloy ang taon ta ang mga medical workers nga gaanto sa tumang kainit ug ang uban kanila galisod, kakapoy, nagkapuririt. Laliman ka nga gobyerno ang namalit sa bakuna, unya ibaligya sa hilom tag 10,000 ang kada usa. Purya gaba kini mga tawhana sa ilang mga binuhatan. Unta kamong mga tulibagbag. Maigo kamo sa dugdog